Yo, what's up guys? So, mali ni ang gilisan sa kumotor kay di mo andar. So, diyan na sige ka no, stator coil. So karon guys, kinina sa daw ang iyahang side bearing. So, mabungkag ginang makina gyud. Umo na ni guys, pag mabungkag makina mo ni siya daw to. Side bearing ni sa sulod gyud ni siya. So, mo na siya diha nakabutang dia na siya nakabutang. O diha guys, nakita niyo diha guys, agi bungkag na itong makina no. So na overhaul gyud na itong makina gyud. Ilay mabuhat kaya to guys siyang gitangtang kay at least man hindi madamay ang mga uban nga mga parts sa sulod no. Kay bearing mo guni siya. So kung nakita niyo diha guys, kana kalas gyud na makina. Wati lang mahimo diha gasto gyud tani. Pangatol sa ulo ay